Seryo. Seryo. Uy, bangun dayon karon. Bangun. Okay. Unsa man oy? May diyan katugra oroy ka no? Nakatugra oroy ka. Ano man? Kinsa man mo kauban? Si kauban. Pabungguang pa jud. Unsa may kauban lagi daghan mo kog kauban? Kinsa to imong kauban ganina? Taas og buhok. Kinsa to? Ha? Taas og Kinsa buhok? to? Kinsa man si? Mubo kayo og short. Kinsa to? Naman Zisa? Daan palagi ko. Naagid lagi kay karelasyon di ay. Kinsa man Jisa? Unsa yung relasyon ay kauban man ako? Kinsa lagi na Jisa lagi? Unsa gano man di ay oy. Uy, si Zisa kauban naman ako sa Ikaw trabaho. Naagid kay lain saryo. Wa gyud ka nagkuan naagid kay lain. Musulti lang unta ka nako. Manung wa man jud kaning sulti na ambi kay lain ha. Imo gyud ko ang kuan. Mubo pa kay short. Nagbrara. Maong ganahan ka ato. Wala man intang ko lain laboy ka puya nagkuyog ra gani may ato. Naunsa na may Ha? intang ka oy. Naagid kay kakuyo ay. Dili oy kana nagpaniud to man magkuy-kuy mig nator kauban ra mis kumpanya. Lagi ko saryo. Suswa jud ko na sayop saryo. Daan pag ko sa akong pangagpas lagi. Sus takuan ka ng girl instinct. Ay sus, mao jud na itabo saryo. Kay baw ko sus kay baw ko na kay laing kinsa kasi pangalan ng bayhana na kasi pangan. Katong diari kutob ang buhok, ha? Ha, kinsa to nag-shit kinsa to saryo? Ha? Kinsa to? Sa nag-cheat sa taon. Ay naunsa naman in taon. Oh, ay na lang lagi, ay na lang. Kay naklaro na ko ang naong katong naibangs, kinsa to saryo? Naklaro ka Ha? mong naong di ano tanam ka na Wala ko kaila. parehas ta. Up here. Agay. Parehas ta, ay na lang ko inaana parehas saryo. Naadyo kay lain saryo ha? Lagi ko ilain kapila man in taon kaping. Ay na lang, di jud ka mutugan. Di ka mutugan. Kay mahinay kan giti karon na. Tanawa lay bali lagi ng imong bukog lagi ron. Bali gina saryo. Ati kwando de ka. Aya ko suwayan, ha? Tugani ko kinsa na mong babae? Wala lagi ko'y babae na unsa na may intang. Ikaw ra may Di kay babae. ikaw ra kung babae. Oh, na ako'y babae pero ikaw ra na. Ay na lang kong ilad-ilara. Ay na lang ko na mong ilad-ilad. Ay na lang jud sulti ko kinsa to imong kuyog. Nang lakaw mo sa karsada, kinsa to imong kuyog. Di payong-payungan pa nimo siya. Ha? Ay kung ingnan ni payong ra sa kaato. Ha? Ni payong lang ka kay nag-init kayon. Ning wa ka kailas babae, ning payong ra ka didto. Ha? Ulam pinundom in taon ano eh nga na ako'y kuyog babae sa kalsada nagpayong. Diin man siya kakita day. Awa lagi. Diin man siya kakita ana. Ha? Grabe jud kay kagbakak saryo. Di jud makuan sus ambot na lang saryo. Diin lagi kakita kinsa may istorya nimo. Di makakita. Ako mismo naka kuan nimo. Diin gani, diin. Nakasakot. Ha? Sakong damgo gabi eh. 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 Ha? Ha? Maong sayo kay kamujuti. Sakong damgo. Nakita tika dito ha? Na kay babae. Na. Ha? Dito na ko nakitaan. Dong. Kapuya nimo. Ay, Ano na sa lang. mentaw ka damgo nimo eh. Lamgot kini babae. Uy, damgo ra man din. Ay naunsan man to mabunog man tanit mo. Kuya jud mo babae uy. Sino man ta man na tuog ra tagikan. Sad-an naman din tayo nagmata. Ang taon. Kuya. Babae sa kalibutan ang tao uy. Tomorrow. Tab. Asa na ka? Anong spotting mo kay ka? Si asa? Mujuti na. Yabag nalimot man ni siya yun sa mo. Magjuti-juti na sa kakaroon. Magkita na dyan mo itong babae. Nasaan? No? Kapuya. Nya maroro ba kay ka? Kay paagiran magdamgo na ko. Unsa naman yung tao na. Mao na resulta ni mo lab ka na sa sige ni magtan-aw anang mga teleserye gidamgo na ka. Kanang mga teleserye nga kanang mga mga ana ba? Ang resulta gidamgo na nimo. Unya maamong pa ko. Nga inosente ko nagtrabaho kog tarong, ni mo gawas kog tarong. Nya ikaw imong utok-utok dili tarong. Ay nalang ko saryo. Ay nalang ko. Eh klaro kayo ka sa kundamgo saryo. Imo jong dagway saryo. Imong babae. Ay nalang. Mao nang mujuti ka karon. Sayo kay ka mujuti. Kay magkita mo mo dito. Mao na. Hala. Na lang. Unsa nya? Di na lang ko mo jote. Di na ta mga andre.
Mujote gyapon ka pero kinahanglan mamuhi mamog alas 5, kinahanglan alas 5:02 nana ka sa tuwa. Hoy. Unsa akong trabaho aras tapad na atong balay? O usa ka lakang ra? Maningkamot kay na makauli ka alas 5:02. Bisan pa unsa man bisag maning tiil pa ko. Dala maning kamot, maning tiil, di jud na madaang alas 5:02 na nako sa mulupad. Bisan pa unsa, bisan pa mulupad. Alas 5. Alas 5:03. Unsa naman ang taon kay na unsa naman tanang utok ni mo Kristianista? Alas 5:03. Di pa jud tanan ka alas 5. Ang alas 5:05. Kana tas na gina 5 minutes na gina. Tagay ka Alas na. 5:05. Unya og 30 seconds. Oh, syaro na masag ka. Ano be? Tagay ko lana ni mo be. Para maabot ko ana dire. Awa, mangita gid lagi grason lagi. Perti jud ka sa Rio, mangita jud ka grason sa Rio. Dako na kay nang 5 minutes sa Rio, dako na kay na. Oh, di kay kakaabot og 5 minutes, andama na diha mo sa nina. Mo file lang ko resignation ay, hindi na mo resign na lang ko, hindi na ko mo Oh, trabaho. nya, mo resign ka, unsa may pakaos to mga anak. O nya, ako trabaho ko, ganang anam sa ano nimo. Alang-alang kay naamo jud kay babae na kita nako. Saan ang tayo? Trabaho ko eh. O yan. Basta lagi di ka mauli diri ka 5:05 bantay lang jud ka nako. Ala ka di ay. Uli ko direk alas 5. 5 na.